Pamilyar ba mo sa pangalang Bandit? O nakakita na ba mo sa mga hulagway nga mikatap sa social media sa iro nga miapil og marathon og mga kalihukan sa Fiesta Senior? Siya ang community dog sa downtown Cebu nga si Bandit. Miuban sa panon sa mga deboto si Bandit ato sa penitential walk with Mary ni adtong Enero 17. Nag-viral usab siya og gitawag nga Cebu's Marathoner Dog. Human sa pag-apil sa mga running events sa Sugbo, labing uwahi niyang giapilan mao ang 42 kilometers nga distansya atol sa Cebu City Marathon ni atong Enero 12. Mas na may nagsulti sa amo ang si Bandit. Every year day na siya, murag mo join sa mga activities sa Sinulog. So we decided na kuhaon na mo after sa Sinulog. So mo to nga pagkuha nato yesterday pa kay gipangita. Wa man siya dito sa iyang area gyud nga dito siya mag-rest. Aron masiguro nga mas healthy si Bandit, nagkanayon ang city veterinarian nga si Dr. Alice Utlang nga gidala kini kagahapon sa Department of Veterinary Medicines and Fisheries Office aron ipaubos og neuter surgery nga kabahin sa Catch, Neuter, Vaccinate, Return program sa DVMF. Kapon, bakunahan, dayon ibalik no niya tagaan siya og unsay pag physical exam parehato na say daghang kuto so gitambalan na iyang kuto dayon daghan siyang pinaakan murag bugno siguro kay mo to ang gihimo karon ato na siyang i-follow up jud kanunay kay aside nga sikat siya ato gyud i-check kung ang iyang health no kay bag-o ra ba siya gikapon. Gibalik dayon nila karong adlaw sa kadalanan si Bandit tungod sa kabalaka nga nabag-uhan kini ug nagdumili sa pagkaon. Gipasabot ni Utlang nga dunay mga iro ug iring nga sama ni Bandit nga mas kampante kun diha magpuyo sa kadalanan. Hinungdan nga gihingusgan nila ang CNVR program sa komunidad. Ang kalipay sad ba the same sa tawo ra gyapon ang treatment no. In fact daghang kay niingon nga ipa-adapt na lang ako ganahan unta po ko mo-adapt kay wa naman ko iro but no kay na-use naman ang iro nga naa siya sa kalsada niya. He is free and happy. Moto nga gi-introduce na ko ang CNVR. Dogs in the streets no are more sociable. Dili na siya mamaa kung di mo hilabtan unless naka-rabies siya. Kini si Eliza May Piñaranda alang sa My TV, Cebu.